Ang sinugdanan sa Lumalambong Barangay Bagotas sa Valencia galing kay Marcelina S. de Guzman, inilahad ni Jane S. de Guzman mula sa Barangay Bagotas, Valencia City, Bukidnon. Sa Valencia, adunay usa ka barangay mao ang Bagontaas. Matud pa sa akong papa, kaniya tuwang dalan o karsada ron o kani gining gitawag nga Sayri Highway kay sementado na ug mao na gyud ang National Highway nga ruta padulong sa CDO. Sa una, adong kamulo pa kini ginakonstruct sa mga construction worker, di nakasagupa sila og mga bagon o sa Ingles kay vines nga makita nga magkatag o magbitay sa creek kung asa karon nahimutang ang tulay sa Bagontaas. Karon ang tulay wala na kay makita na bagon, hindi man tanggal naman to. Labi na nga gisemento ang tulay niya sa una, gakagyan pa na og tubig, karon nahubsan na. Nanapod kinabuhi na kalas-an nga tulay kay sukad nahubsan na diha, gibalayan naman niya sa wala sa gidahom nga higayon, mingabot ang bagyo. Wala damha, mutaas ang tubig ug mintalit og baha, mao na anod tong tulay ug naay bata nga namatay. Kaniadto katong gera sa una lagi nga pangkatibok ang good nga naay naapil ay nasod, ang kaning rancho hapit mawala. Dili na dayon ng sulod ang upat ka Adventist nga magpamilya nga maoy na ay kinadak-an at okupar aning yuta sa Bagontaas. Kini sila ang kumbaga taniyag nga original nga namuyo ba hangtod jud ni karon. Mao man guro ning magpamilya nga Balandes, nasa tuy Pipito, kaning Abista o Gramonal man siguro o Romanol sa wala ko masayo. Sila jud to mga katawhan ang nahimong sentro sa pagpangusog sa Bagontaas. Sa wala mang dugay, idagsa ang mga squatter o para mapapabilin ang kahapsay sa lugar ming barog si Valendes isip leader sa kaniadtong panahon sa Bagontaas. Matod sa kong papa, diri sila ming petisyon nga mailaha ang yuta nga ilang giokupa og na-approve sa judto. Pagka-approve sa maong petisyon dayon, ang lugar nga Bagontaas gisurvey na og aduna gipahitagan nga proyekto nga sa akong nahinumduman gitawag kini og Mailag Subdivision. Diha unahan sa ato ang balay Mailag na siya. Sunod man nato ka barangay Mampod sa Mailag, maunay last nga barangay ay hamusulod ang barangay sa Bangkod og kolonya nga parehas sakop sa syudad sa Malaybalay. Sa una, sakop pata sa Mailag, handod sa nalahinatag og atua og kani si Valendes ang nahimong unang leader o gitawag nga Barrio Lieutenant. Kumbaga, mausay kapitan pero wala niya og formal nga eleksyon sa kana nga panahon. Ang tawag pa sa mga gagmay nga komunidad mao ang baryo. Dili pa barangay sama sa ginagamit karon. Ang kining pag-leader niya isip Barrio Lieutenant, mao nagdumala sa baryo ug siya ang nagpresentar sa mga tao. Siya usab ang nagtabang sa pagpatuman sa mga balaod. Apil na ang pagpareglo sa mga panaglali sa mga silinganan. Kay di man na malikayan masikaron niya kahitabo gihapon. O ang pag-organisa sa mga proyekto sa komunidad sama sa paglipyo sa dalan o pag-atiman sa kalinaw sa lugar. Daho kayo ang responsibilidad sa maong posisyon tungod kay siya ang unang mudangop sa mga panginhanglan sa mga lumulupyo. Tungod sa pagpangulo ni Valendes, mas nahimong organisado ang pagpuyo sa mga tao sa Bagontaas. Nahimo nilang mapahimuta ang mga balay, mahibaluan ang mga utlanan sa yuta, ug mas napaliguan ang panaghiusa sa komunidad. Mao kini ang usa sa mga sinugdanan sa pag-uswag sa Bagontaas hangtod nga nahimo kining usa ka opisyal nga barangay sa Valencia. Nakapatukod na dayon og kaning simbahan sa una nga ang gamit mga drum sa good nga giflat maski ang atop. Pero sa karon dako na siya kabaguhan kay sementado naman. Tan-awon pa lang nimo kabalo ka nga natiman jud kayo kanindot na kayo og porma. Hantod karon napaman gihapon nga simbahan mao naginganlan og Bukla SDA Elementary School. Mauning makita nimo human nimo agi sa crossing sa sugod kung pasidio ka nga ruta, makaagi pud kada sa fish landing nga naay crossing gasolinahan kung ruta padulong Valencia sad ka. Karon daghan naman eskwelahan sakop pagara sa Bagontaas ang MVC o Mountain View College kana sa mga nurse nga nawo nga ginatarpaulin dool sa Robinson. Kana Bagontaas gihapon na. Sa una, gamay ra kayo ang mga estudyante nga makasud sa eskwelahan. Lisod na kahimtang sa kinabuhi sa mga ginikanan. Ang uban bata sa una, mulakaw paglayo gikan sa ilang balay aron lang makaeskwela. Usahay, mabitbit pa sila og baon nya kamote og saging aron na sila makaon sa oras sa pahulay.
Kami sa una lang, muskwila mi sa inyo kagkultura mako diha 2 years sa college, humata mi og sayo para maglungag. Ay ha na muna bakay lang sa inyo kadlawon pa lang. Karon hayahay na mga bata-on pero di kita makita og unsa mga henerasyon nga swerte kaayo. Pero bisan pa man inana sa among kapanahonan, sa paglabay sa panahon, misaka ang gidaghanon sa mga estudyante ug misunod usab ang pagdaghan sa mga pasilidad sa edukasyon sa bagong taas. Ang simbahan na kaniadto yano ra kaayo, karon nahimo na simbolo sa pagtuo o edukasyon sa komunidad. Naaman gyapon daghan usab sa mga batan-on gikan sa bagong taas ay nakahuman og eskwela o nakatrabaho sa nakalain-laing lugar. Apan dili gihapon nila kalimtan ang lugar diin sila nagsugod. Lisod kayo ang kinabuhi jud diri sa bagong taas sa una. Dili pa rin karon nga naanay fish landing. Makasakay ka o maski bakalay lang makapalit na kag sudan. Kay naay utan dool, isda, karne. Sa una, magantos pa sila bitbit sa mga lagot mon nga mga lutya, kamot, o saging, gikan pa sa lantapan para naalang ikapakaon sa pamilya. Kinahanglan pud mananom kay mao mapud ang masaligan nga duol para makakaon dayon. Wala pa biyay motor sa una kasagara sakyan kabayo jud na. Diri sa bagong taas, daghan naman ang karon nga mga nahimong dakod-dakong tawo, pareha ang kapitan o kagawad, pero wala pa nakaniadto hantud sa nanadayon pa eleksyon para sa gobyerno. Karon puros naman pud mga kurap. Si Valendes to ang sulti ni Papa sa kuha, pero taon-taon na to ay mga 1950 man siguro, matud pa sa akong amahan. Hangtod sa daghan pa na sunod niya. Makita to ang mga ngalan na sa opisina sa barangay, kay pampilit man na ilang ngalan dito og nawong, isip pagdumdum sa ilang mga pagserbisyo diri sa bagong taas. Pero maulagi daghan, di na ko mausa-usa. Sayang lang to yung mga lulo kay wala jud siya na apil o na ila sa barangay. Kani manggod sa una, si lolo nimo na himong kapitan. Kumbaga, siya ni puli sa kapitan sa bagong taas, kay ming puli siya sa kapitan nga may dagan sad og first kagawad sa sentro sa Balansya. Mao nakapuli siya, ang nakasakit lang kay January, ni puli siya, namatay sad siya pagka-Abril. Mao wala kayo nakita ang importansya ang yan termino kay kayo tra siya nakapamalakad. Wala na ko matanaw og naabangan sa imuha lulo sa tuhod dito, pero og na kay makita nga ni Storio de Guzman imuhan ng lulo. Misunod sab og dagan ako igsuon nga maninoy nimo lang. May dagan siya isip kagawad sa tong barangay. Naaiyahan nga dito sa opisina, makita nimo yang nawo nga sa ubos na kabutang Alberto de Guzman. Pero wala gihapon magdugay sa serbisyo kay may action man og luya ang lawas sa imong tatay. Mga pila lang ka tuig nilabay nakubsan siya mga pila lang ka tuig nilabay nakubsan gid siya sa iya kinabuhi. Kay depende naman siya sa dialysis kay guba na ang iyahang kidney. Mao nga ron gipadayon gihapon paglambos bagong taas karon sa pamalakad ni Alex Madarang, dako na jud og kausaban na bagong taas. Isa na gud ang bagong taas sa barangay sa Valencia nya sambog na pud ang mga relihiyon nga sa una halos sa mga Adventist lang ang napamuyo. Makita kayo ng tubang at ana ilang pagserbisyo pag-alaga sa mga katawhan. Dili na basta-basta ko na bagong taas. Bago lang nasugod sa selebrasyon sa araw na bagong taas atong Lunes, March 19, 2026. Pero napa-street dancing na o roll presentation na sa klase nga festival o gibundakan nag 20,000 ang premyo. Di na para sa una nga uyamod kaayo karon kaya na makipagkompetensya sa atong barangay. Daghan mga project ang napahigayon nila labi na nga naanay kagalingon elementarya sa bagong taas nga pampubliko og dili na private kini tanang ginikanan makakaya og private. Nakaapan lang kay wala pay pang gobyerno nga eskwelahan sa high school kay puros pa private. Adula sa mga covered court nga paningkamutan sa kapitan nga mabudgetan sa naa sa taas nga posisyon nga halos mokabat og 20 million kapin. Maglaom man ta nga makita nato ang kabaguhan uban pang paglambo diri sa bagong taas kay ubang padayon ni dako kayo ang kaugmaon ang bagong taas.
Sa paglabay karon sa mga tuig, nagpadayon ang pag-uswag sa Bagong Taas. Mitubo jud gani ang populasyon, nadugang ang mga proyekto ug misaka ang kalidad sa kinabuhi sa mga tawo. Bisan pa sa mga kalisud nga ilang nagyan kaniadto, nagpadayon ang pagtinabangay sa mga lumulupyo aron napadayon ang kalambuan sa ilang barangay. Hantud karon, ang Bagong Taas nagpabilin nga simbolo sa panaghiusa, kasaysayan ug paglaom alang sa umaabot nga sunod nga henerasyon. Bisan pa man sa kalambuan nga nakita karon sa Bagong Taas, daghan gihapon ang naghinumdum sa mga kasilatian sa karaang panahon. Labi na sa panahon, lisod pa ang transportasyon ug limitado pa ang mga pasilidad sa ilang lugar. Apan tungod sa paningkamot o panaghiusa sa mga tawo, nakaya nila ang mga hagit nga ilang giatubang. Ang mga kabataan karon sa Bagong Taas, lahi na kayong kahimtang kumpara sa una. Naa na sila ay mas daghang oportunidad sa pag-eskwela o pagpalambo sa ilang talento. Makita usab ang pag-uswag sa infrastruktura sama sa mga dalan, eskwelahan o mga pasilidad sa barangay nga makatabang sa komunidad. Ang mga selebrasyon sama sa araw ng Bagong Taas, nagpakita usab sa kultura o panaghiusa sa mga lumulupyo. Busa, ang Bagong Taas dili lamang usa ka lugar nga adunay kasaysayan, kundi usa-usab ka komunidad nga padayong nagatan-aw sa mas maayong kaugmaon. Samtang napadayon ang mga proyekto ug kalambuan, naglaom ang mga taong nga mas mudako pa ang oportunidad alang sa sunod nga henerasyon ug mapadayon ang maayong panaghiusa sa tanan nga nagpuyo niini.